Tungod sa way puas nga pag-ulan, gimanduan ang mga residente sa pipila ka lugar sa Davao City nga mubakwit na tungod sa padayong pagsaka sa level sa tubig sa pipila ka sapa sa syudad. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sa rasukan pagkagahapon, wala nagipuas ang pag-ulan sa tibuok Davao City ug niresulta na karon sa street flooding na sinati sa syudad ingon man pagsaka sa level sa tubig sa kasapaan. Ato makita karong hapon dinhi sa may mga diversion road ang huot nga dagan sa trapiko. Kung asa hinay ang movement sa mga sakyanan kay lagi nakasinati na street flooding ang lawom nga parte sa dalan. Samtang as of 3:49 karong hapon base sa monitoring sa Davao City CDRMO ana sa code red nga buot pasabot critical level ang Davao River partikular sa barangay Tamugan. Busa gipatuman na sa barangay ngadto sa mga residente nahimuyo duol sa river system ang mandatory evacuation. Gipatingog na sab ang citywide siren sa ikatulong alarma aron ipahibalo sa mga residente nga kinahanglan na silang mubakwit. Ana sab sa critical level ang Talomo River partikular sa barangay Talomo proper. Busa giabisuhan na sab ang BDRMC nga magpatuman og pabakwit sa mga residenteng duol sa sapa. Lakip sab sa gibanduang magpatuman og preemptive evacuation ang mga nahimuyo sa Purok 2A ug 7C sa Barangay Bunawan, sanglit ana sab sa critical level ang Bunawan River. Sara sa karon ingani ang dagan sa trapiko no og hinay-hinay lang gayud labi na sa mga motorista sanglit danlog sab ang dalan tungod kay basa kaayo no sa tungod sab sa pag-ulan. Sa karon ang abiso sa ato ang mga otoridad ug galing dunay mando nga preemptive evacuation o mandatory evacuation mosunod gayud aron malayo sa disgrasya ug malikayan sab nga dunay maangin ug galing dunay mga landslide nga mahitabo. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.